na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Panugon! Nagpasabot na, nga wa na nay tag-iya. Og usbon ko, kay ako man ang nakakita. Ako yung magbuot kung unsaon ko rin. Joel! Diyan ang kutsilyo. Bebe. Bawa, Derek. Dili. Bawa, dia! Dili! Oh, Sige, doon ka ba si Eric, Joel? ila? Muuyon ka sa tanang unahuna ng Eric? Aw, o yun yun na sila kay uyab naman na sila. Hilom, Wilma? Joel, husto si Eric siyang huna-huna. Tumanon ta ang gusto ni Madam. Huwato na to si amahan nga muhukom kung ablihan ba namang maleta o dili ba? Gilabay na lagi na. Sa imong una, kinsa man ka naglabay ana? Ang tag-iya ba? Dili basurahan ang linaw. Pero dito na ko makuha ang importanteng butang ni amahan. Una ang manikin nga iyang gipahimo sama sa hitsura ni Arabella. Arabila? Arabella? Oh, Arabella. Sekreto na ni amahan nga gusto niya nga akong taguan gikan ninyo. Oh, Apan tungod anong maong maleta, nakauna-una ko, nga kinahanglang mahibaw sab mo, nga wa na ilabay ng mga butanga sa linaw ni Arabella o ni amahan. Tungod kay ka ng maleta, mahalon ka na. oh. Ang relo nga imong nakitaan, Wilma, relo sa babae nga mahalon. Og ang manikin, personalized nga pagkahimo sigon sa order ni amahan. Unya karon, muingon mo nga kamo ang tag-is mga butang nga inyo nakitaan? Busa. Paaboto na to ang hukom ni amahan. Panuway! Hoy, Joel! Asa man ka? Joel! Joel! Salamat ka ng lakaw na sala. Salamat sa pagtabang nako, Ella. Wa sa hustong paghukom si Joel ug Wilma. Gusto silang magdali. Pero husto ka sa imong gisulti. Ang hain nato. Nga wa ilabay kining maong maleta sa tag-iya. Laing tao ang naglabay ini sa linaw. Kumusta na si Don Faustino, Doktor? Nahinanok siya. Dokon sa man. Mahinayon ba ang pagpauli niya sa bahay? Pwede na. Pero may pirmahanan lang siyang mga dokumento sa dili pa siya marilis. Salamat. Madam Lily, mangutan ako. Unsa man na, Dok? Usa may nagkapaikag ni Don Faustino aron mo pauli sa mansyon. Si Don Faustino rin makasulti ni mo siyang rason, Doktor. Igo ra ko nag-atiman niya. Mahimo ba siya may istorya kung mamatara siya? Pwede. Pahibawa ang nurse station kung nakamata na si Don Faustino. Aron mapahibaw sa blind ko nila. Pitay, kalagot kining Eric na. Kontrabida ginisa sa akong mga plano na. Sige, paso-paso diya, uy. Oh, Oh, inom una ining bino. kini, lami ni. Diin man mo ha. Wa may sud ang gamayng bar din sa mansyon. Nangukay ko sa bar. Gitaguan na sa ilawon kaayo. Wow! Yun na. Wa na ka nervyos ha? Mawa na ang ako nervous kung makainom ko. Oh. Imo dahil nang gitaguan ha? Napay duha ka botilya sa akong kwarto. Aw, sa kwarto ni Ella. Abi ni mo. Naginaminam lagi kong may baw kung unsay sod sa malita. Unsa ka, ano? Kung tao ang sud ni anang maleta. Oh, unsa? Unsay tao? Kakuyaw gud nimong imagination, Wilma. Ngano di ay? Imposible di ay ang akong hunahuna, Joel. Um, Kapila na ko makakita sa news
nga dunay dakong malita nga nakitaan, unya dunay sud nga patayng lawas sa tao. Hala, tuod no? Oh, unsa na? Di ba? Posible nga husto ko. Pero, imposible ka na, imposible na. Ngano'y posible man? Kung doon ay sud nga patayng lawas ka ng malita, manimaho man na. O di ba, doon na yung mga mananap nga musud, ana. Basig iputos og maayo. Aron dili mahungaw. Sa kadakuan ng maong malita, posible nga masud ang usa ka lawas sa tao diya. Labi na kung gamayon. Ha? Oh. Stoy, asa naman sad ka? Mamaya man lang ka diya, uy, wa pananghid. Oh, Eric. Ngano nahilo man ka nga, nagtutok na malata. Naunahon na ako ba? Ang tag-iya namang malita. Ha? Gusto niyo ka? Tungod sa kamahalon ng mga malita, imposible nga ilabay na sa tag-iya. Maong gani. Mo na naglibo ko. Bida inyo eh. Inyo yun ang gigwardyahan ng malita, no? Tungod kay dili ka kakupisahan, Joel. Oh, Nahibaw mi nga matimanon ka si mong gusto. ikaw ba? Ikaw, ha? Ayaw lang nagablihan malita. Joel! Wa na ko yun ako na nga ablihan na! Gusto lang ako ning simuton. Si Simuton. Para unsa mo man? Hilom ragod Eric, sabaan mo. Nagsimot ko dire. Joel, naon sa man ka, uy? Lano mo ramang kag-iroy nga nagsigig simot ang malita. Hilom di Wilmy, sabaan mo ipasagdi ko. Gusto lang akong susiyon kung nusto baka sa imong pagduda sa sud ini malita. Kaya nga no. O sumdi mo pagduda, Wilma. Nagduda ko, Ella. Nga patayng lawas sa tao ang sud ni ananda kong malita. Nakasiguro ko nga dili patayng lawas sa tao ang suda ng malita ha. Kaya wa na manimahong patay. Wilma, bahaw ra siyang lapok koy. Buti pasabot. Dili tao ang suda na. Pirma na lang gid ni Don Faustino ang gipaabot ug ang kompletong kagamitan medikal para niya mao lagi kuwang. Ang bayad, Nagka-isyu na si Don Faustino og cheque alang sa tanan niyang gustong hitabo, madam. Kinahanglan nga ma-install daan ang iyang mga kahimanan para emergency. Og makahire na kamog nurse nga moatiman niya. Pero may i-recommendar kong nurse usa ka lalaki. ikaw na'y bahala sa nurse nga mo pilion, Dok. Okay. Ako siyang tawagan. Og available ba siya nga magstay in sa mansyon? Pero unahon nato ang pag-install o kagamitan para ni Don Faustino sa iyang kwarto, Madam Lily. Tawag ako kung kanus-an ninyo mapahilo na ang tanang kahimanan siyang kwarto aron makapauli na siya. Eric, anhi ka matug sa sala? Oh, Nga naman. bantayan kong urna ug ang malita. Nagduda gyud ay ka nga ablihan gyud nila ni Joel ug Wilma. Oh, Kun mao. Kitang duhang mo bantayan ang urna ug malata. Magkuha lang ko gahabol sa kong kwarto. Kamingaw na sa palibot. Murag, dili gid ko makapuyo ining maong mansyon nga ako lang. Magdali ko kuha gahabol aron. Oh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!